Giinspeksyon ang pipila katindahan sa LPG sa Cagayan de Oro City, ilabi na karong mitaas ang presyo sa LPG. Atong saro ng detalye sa live report ni James Paulo Yap. James. Sara, nagpahigayon og product monitoring and inspection sa mga tindahan og LPG ang nagkadaiyang ahensya sa Cagayan de Oro City. Kini aron masigurong sakto ang mapalit sa mga konsumante. Gisusi sa mga kawani sa Department of Energy, Department of Trade and Industry, City Price Coordinating Council ug Bureau of Fire Protection ang mga retail outlets sa LPG o liquefied petroleum gas sa Cagayan de Oro City. Gitimbang ang matag tangke, gitanaw ang physical appearance, gipangita ang business permit o kung adunay firefighting equipment. Kini aron masiguro nga kalidad ang LPG nga ginapalit sa mga konsumante, ilabi pa nga misaka na sab ang presyo sa LPG. Ang purpose na mo ani karon is for consumer protection ta para ma-double check nato kung ang atong gipalit ba na LPG sakto ba kay ang sa ato ang mga household LPG 11 kg gyud ang iyang usual size. So kung nipalit ba tag 11 kg, sakto ba na ato ang gipalit pod or gihatag sa tuwa kay 11 kg. Kinahanglan siya i-requalify, meaning i-subject siya to other testing, no? Nga safe pa ba gid siya nga atong gamiton ug dadon sa atong mga kaugalingon. Ang usa ka tindahan nasita kay nagabaligya og LPG nga walay business permit. Gi-process pa sir, bago pa man kami nag-open diri last year. Gihatagan og show cause order ang tindahan aron matubag ang kalapasan. Dunay mga findings nga dunay mga negosyo LPG and gasoline fuel nga wala pa kumpleto pang ilang mga dokumento, business permit in short. So mo nga atong ipatan-aw kay February 28 pa man sab nag-end ang business permit renewal. Sara, pahimangno sab sa otoridad ngadto sa publiko nga mag-inot sa paggamit sa mga produktong may kalabutan sa petrolyo o dito lamang mupalit sa mga otorisadong retailer outlets aron masiguro nga sakto ang timbang niini ug luwas kining gamiton sa panimalay. Sara? Okay, dagang salamat, James Paulo Yap.